Katong guys, adi ang sa Talamban guys niya. Adi ang sa balay sa mga amo guys. Balay sa akong amo guys kani. Mano siya guys? Mano yung balay niya oh, taghan na dito guys, subdivision guys lang. Focus na ka kuan for andana oh. Yang meron diri guys kay naglimpyo. Limpyo mi diri. Let's go. Sulod ako diri guys kay naglimpyo mi. Tanaw lang sa video guys. Kami naglimpyo diri guys. Okay. Susakan ako doon sa ibaba guys kay muna limpyuhan guys. Balay ni sa papa sa mga mo guys. Limpyuhan na muna eh. Muna dagang sagbot guys oh. Dagang sagbot naman guys. Ang abog. Gidugay ni mo mapuy guys. Gidugay ni mo mapuy ng balaya niya diri pareha lagi may kay limpyuhan. Mana nga limpyuhan ni. Pat ni kandana. Siyan. Yang saka bagi dari bawah guys kayak ini mas bawah mabuna. Ini mas taas mabuna guys. Ini masa? Tawagan ako sa akin kayo kung electrician. Asa nang guna limpyo? Dito na sa ubos ano. Baba una o Ubos. Ubos? Sala. Di ka lagi no? Tanaw sana ko rin babasa ka. Dili baba. Matay buti man hindi ka sagbot eh dili eh. Ayo guys. Ano nga sagbot? Dako alim bihonon eh. Dako alim bihonon guys. Ano so guys? Dahil mo sa Talamban. Talamban ni dapit guys. Tanto mo view sa drill guys ah. Oh, mana Talamban guys. Talamban. Kami di kawas kuan. Oh. Patganda na. Dagang limpyo nun. Yang manglimpyo na may gas. Ay magnipyo mi maning humnon karong adlaw guys so dagang sugaw guys oh upat na ka tuig lang ikari guys mga malimpyo na meron naipot lang kahoy guys nga nagman ko Janita guys limpyo na si Janita say lang saan nahon saan to ligwatan to say ay katong kuan atong sira ba Na, wako electrician. ha? Bubuo na ito electrician. Bubuon lang to? Sige. Ang mga amo guys, Sir Bibot Lopez. Electrician. Tako man. Kung niliguatan guys, kani ba ligwatan ba kay di mo gumabli nga kaning kahoya, mo ning putlo ning kahoya guys kay kuan lagi guys kanang sira guys di mabli taon na ta. Ang sira ha di mabli. Mabli ba di mo to kay nay kahoy tubuan kahoy ari guys, tubuan kahoy ari ba. Na tubuan. Guys, mao na guys. Nya nagmas ko, sinsya kay obog guys na. Mas ay amo ning kuno. Upat na tuig go umaari gud. Okay, bye-bye guys.